Army Division Chief sa Maguindanao milimod sa mga taho nga dunay mga ISIS nga nakasulod na sa nasod. Si Maris Puyo sa report. Philippine Army 6th Infantry Division Chief Major General Edmundo Pangilinan milimod sa mga taho nga posibleng nakasulod na sa Pilipinas ang mga miyembro sa Islamic State of Iraq and Syria kun ISIS. Matod ni Pangilinan nga base sa mga nakuha nilang impormasyon, suportado sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters ang ISIS apan kini pinaagi sa mensahe lamang o pledge of support. Giklaro ni Pangilinan nga wala sila'y nakuhang ebidensya o mga dokumentong nagpakita nga mianib na sa ISIS ang teroristang Jemaah Islamiyah ug BIFF. Gikumpirmar sab ni Pangilinan nga ilang gimonitor ang lihok ni Mawiyah Marwan sa Central Mindanao nga usa ka bomb expert sa Jemaah Islamiyah. Ang ISIS usa ka grupo sa mga rebelde nga aktibo sa Syria ug Iraq. Maris Puyo alang sa Sunstar Pilipinas.